What's up mga par? Mga mare, So karon muadto dai mi sa manukan. kay mulan taw mi sa ilaang Sinolog Festival. So amo gining gianhi dari no, nituyo gining gianhi dire kay para ma-cover namo ang ilaang performances sa nagkalain-lain nga tribo, especially dire sa amuha sa Sipulan ang tribo ni Jose. So good luck sa tanan and kita-kita lang ta dito. So Let's go. let's go. So diri mga parno nagdali-dali na gyud mig adto sa manukan kay hinaykan grabe jud ka init ang init jud kayo ni siyang panahon na mga parno. Ug una namong adtuan mo din ni siya ang dalan padulong sa simbahan Our Mother of Perpetual Help Parish diri sa lungsod sa Manukan, like sa sentro gyud siya mga par. Ug kaluoy sa Dios mga par pagliko ginamo wala pag gyud ay nagsugod ang street dancing. So kanang mga nakita ninyo diha nga naglingkuray sa motor cab, naglakaw-lakaw mo rin na sila ang mga performers, ang mga dancers, mga propsmen sa amo ang lugar sa Sipulan, mao ang tribo ni Jose. Ug dili na ta magdugay, moadto na ta sa merkado kay para makaplastar ta, makakita ta silang street dancing. So mao rin ni siya ang merkado diri sa Manukan mga parno. Diri ta moagi kay moadto ta dito sa ibabaw para top view ta. Kay maklaro man dito ang ilang mga performance sa street dancing. Kay naa po dito ang mga judges, mutapat po ta sa mga judge kay mura po tag judge ba. Di ba? So nagdali-dali na gyud mi niglakaw mga parno padulong sa ibabaw kay basin maunhan niya mi ba. Klaro na ra ba kay ning naong aning isa nga akong kauban nga murag ikapoy na gyud ning bag-o pa mi naabot sa Manukan. Pero latawa na di ba? Pete Senior. Sayo na siya diha. So pagplaster ginamo diha mga parno. Mikuha gid na siya diretso siyang mga pagwapa ug pa-shine siyang buhok kay dili lagi daw kuno perfect yang paglantog sinulog kung dili siya gwapa lang taon. Di ba? Kung na gid mga girls gani. So samtang naghulat mi sa mga performers nga molabay diri sa amo ang gipunduhan mga parno, nakakita ko ni auntie nga nagbaligyag man so nipalit ko kay gusla na kayong aliwas. Tawa dako kay nagngisiron kay nakapalit og man. So samtang naghulat mi sa mga performers mga parno sa nagkalain-lain nga tribo, di na mo makalimtan ang pagkaon-kaon kay gutom gigay maghulat oy. Pero natingala mi ba abi na mauna ni pero si Julis man din ni gawas nagsayaw-sayaw og sinulog. Di ba lang tawa na si Julis diha. Abi man ninyo kamore kabalo mo Pete Senior. So diri ang mga par, the long wait has ended kay naabot na gyud ang mga performers na nagkalain-lain nga tribo. So while nagnakaw na sila diha, nakitaan din ako akong amigo nga kapitan. Kauban ako nang nga sakristan og ako ang pinaka-amigo gyud nga si Marjon. Mo na among iski dito sa amo ang lugar. So naabot na ang tribo ni Jose mao ang kinaunhan nga mo perform sa ato ang street dancing. So ali kuyugi mi mulantaw ta sa ila ang performance sa ilang street dancing. Let's go. So diri dapit mga parno, ang sunod nila nga mo-perform is ang National High School sa sentro sa Manukan mao ang tribo Banukan. So ato na pong lantawon ang ila ang performance sa ila ang street dancing. Let's go. Og kining ikatulo nga mo perform sa street dancing mga par, mao din siya ang tribo ni Tino. Ug mao ni ang short clip sila ang street dancing. So kinahuman naman ang ilang street dancing, muadto na ta sa munisipyo. Let's go. So manang street dancing, maadto na po mi sa munisipyo. Dito man ang final venue sa Sinolog Festival. Let's go. Sa dili mo kamay dia. Ang motor.
Buhaton namin dito guys. Bye-bye. So well nikuha ko sa akong motor na apa man ning Manukan to district nga mo perform sa ila ang halad pasalamat sa Sinulog. And big shout out sa mga teachers sa Manukan to district nga nangapil gyud sila sa Sinulog no. Og diri ang mga par nagmulo na gyud akong naong agi sa kainit og padulong na dai ani sa munisipyo dito atong nay dakong manok. Ug sa mga wala pa nakakita atong dako nga manok sa sentro sa Manukan, karon na inyo ang time para makakita sa dako nga manok. So karon mo ato na pud tao munisipyo kay mangita tagbakante dito nga plaster kita sa mga performers, Para sa sa mga showdown. dancers para sa final showdown. Let's go. Ug mauna siya ang akong giingon nga dako nga manok. Mauna siya ang landmark diri sa sentro sa Manukan or sa lungsod sa Manukan. Naikan kadako oy ug luto na kunat kay na ba. So before mi niadto dito sa sulod sa munisipyo mga parno, namalit na pud may kay gipanggutom na pud ang mga aliwas ng tawa di ba ni palit sila hotdog, tempura ug mao din na siya ang namaligya. Shout out ni Mote nga imagine ming gihatagan sa imong malami nga hotdog with pan. Hotdog with pan. Nabiya gitoy pan mga par. O di ba gusla na kay nang naong ana. So kay naluto naman eating na ang mga person. O gutom yun ang naunga. Gainit-init na dito. Pero bale po ni si Julie oy. Pa man siya gaingon nga musayaw dahil siya og mga hatag siya og pan. May paywa na lang minipalit dito. Nimo na lang minangayo og pan. Nantawar ko na siya. So pag og sayaw ni Julie mga par, magsugod na dayon ang final performance sa nagkalain-lain nga tribo ug ang una mao ang tribo ni Jose. Mao ni siya ang ilang performance.
dito na natapos ang final performance sa tribo ni Jose og makita gid nato no nga grabe nindot jud kayo ang ilang performance nga pila ni nila kagabi nilang gipraktisan. Ako mismo naka-witness ko nga grabe ang sacrifice sa mga estudyante sa Sipulan. And salamat usab kay sa trainer nga si Sir Ed nga mao gyud nagtudlo sa maong barangay. Og samtang naglakaw-lakaw mi no, nakitaan din namo amo ang SK counselor mo ni si Michael. Shout out nimo SK. Og mousab ni siya ang amo ang festival queen nga si Sheni May Sumbilon. So nagpahaway pa na siya dana kay naapa na siya contest nga apilan. Og syempre dili na maulay si Maring Raquelia magpa-picture gina. 1 2 3. Congrats ninyo. Congrats. So samtang nisulod mi dito sa gym mga parno, nakita na mo ang mga teacher sa Manukan 2 District. Nagpractice sila ang presentation. Kay sila ang kinalasan nga mo present sa tanang mga performers. Ug after ana mga parno, nagpahaway na dayon sila kay hapit na ang ila ang time para mo present. Hello, Senior! Diba? Busy kay ang uban yung makeup, ang uban nag-cellphone ra. Kaway po mo mga ma'am kay para makita mo sa vlog. So, kana silang grupo diya. Mao na ang mga grupo sa maestra sa Sipulan, si Ma'am Novi, si Ma'am Nestle, si Ma'am Joy og nakalimot ko sa ngalan sa isa. Sorry ma'am, nakalimot jud ko sa imong pangalan. So mao na siya si Ma'am Mirasol og mao na sila yung mga teacher sa elementary school. So agi na kong suroy-suroy mga parno, ano na ako nabantayan mga gabi naman di ay. Kumusta yung experience sa Sinulog lang? Enjoy pero kapoy siya. Ikaw ba naka? Before ta mo uli mga par, dili kita mo sugot nga dili na to ma-interview ang trainer sa tribo ni Jose. Mga performers o sa inyong performance karon. Well, for me, gibuhat kita lang sa mga performers Taysa, no, maraglain, makalantaw na siya. tonight, and I think para sa kuha lang po, dili may mawala sa top 3 because lamin pasabog and we are confident sa karanta na namang buhat para sa mga grupo sa paghalag kay Senior Centennial. Tribo ni Jose for the win. Ano sa'yo ba? Tagat dito ba? So thank you kay Sir Edno sa time nga ma-interview ka namo o lantawan ninyo ang mga dancers lipay kay sila kay makita mismo sa video nga gihatag nila ilang best sa pagsayaw especially sa mga propsmen. Ug di na ta magdugay manguli na ta kay kapoy na. And yo, what's up? We're here now. So naulit na may karon kay Gipang kapoy. Pangkapoy mi. Wala na maghihuman ang full video sa mga performers kay init kay siya tapos gatindog rami kung kakita palang gali mo. So, that's all for today's video. Diri na lang nitaman amo ang video sa vlog number 5 mandagway no? Vlog number 5. So, I hope mag-enjoy mo sa mga video sa mga performance sa nagkalain-lain nga tribo sa Sinulog Festival sa Manukan 2024. And kung wala ka mo nakasubscribe, subscribe na mo. And don't forget to click the notification bell para updated pagyapon mo sa amo ang sumusunod na video. Bye-bye!